Hello mga ka-listeners, mayong udto no. Kayang oras, mayong palis na dahil kayang oras 1:27 niya. Upload sa part 12 no sa aning buak nga salamin mga ka-listeners. Unya, mahinaot ko sa inyong pagsabot no nga nagitay ipang tag no kay mamasin basin dahil ganahan nyo diha no. Ay, katong di ganahan sa vlog mindset na ninyo no dito mo drama no initiative na ninyo forward mo dito drama no karon di masuko ba no di masuko ba kay kung inabuhi sa nga tuwa god basin dai na adi maka suporta tayo sa tong pangpalod no kay mahal kay load mga ka-listeners muna kasi kamo makaibaw mo mahal ang load nagkamahal no ingkuyog sa precious paraliton man nagkamahal muna nga di naman unlimited di nga kung gigamit nga load mo na ang masimbasin ko aring Shopee kay basin dahil maka commission taog na ihalin no kay balo na ko ninyo nga kini atong pamaligyan ni atong mga pagtagtag na tong mga product wa ni magpasabot nga gisulduan mi sa Shopee ani wala kay ang Shopee ug YouTube nag-connected sila ba no og pwede na makatag sa ilang product sa Shopee unya og naay mo palit sa gitag so naay commission ang kami nga mga creator no na may madawat nga commission kung naay mo palit sa gipangtag namo ug wala awa gipod zero mo na klaro pagkasulti zero mga ka-listeners kung why mo palit mo na nga nagtry ra pug ani kay basin dai no ayo na laman maka puno-puno sa tong pangbalod ug naay mo palit kay mo click mo sa link kanang atong gitag nga mga link ani atong mga product nga gipang pakita sa video kung kuan mo click mo sa link maditso mo na sa Shopee no muditso na sa Shopee ini click na yun ang link bitaw muditso na kung naa mo naka-install nga Shopee app sa inyong cellphone ni click niyo na sa atong description nakatag man muditso na sa Shopee app ninyo makita ninyo ang product nga atong gitag o diha ninyo may bawaan ang presyo nya basaha po ninyo ang iyang review no panigurado gud pud mo basahan niyo ang review kanang mga nice bang review legit ba kay aron kuan jud ba makaingon jud mo nga uy okay din no so wait mo order ko ani basa-basa mo sa review aron kung gusto jud mo sure maka-sure ba nga nana kay unay mga negative nga comment daghan kay comment nga mga dili maayo ayaw na lang mo kanang order no ato nang tinuduan na ato pagsulti ani wa ta magkuan para makaibalo mo ba no mubasa jud mo sa review kung gusto mo makasigurado no kung tan-aw na yung daghan kay comment nga negative ayaw mo dayon og order nga na kasimple ako kay mukuan mo kog panahon jud mubasa ko sa mga review mga ka-listeners bago ko mo order kay di pud masayang ako ang gi-order nga simpre nagwal ko na to na itong kwarta pwede pud masayang ba no kay urig ma-scam sayang ka itong kwarta para itong ni-order ko grillo legit ang product pero gikuha usa sa ambot kinsa kay nagkuha ato imposible mo dag seller manikas no nga iya man ang poston natingal ko ato kay pag ambre nako na luag na pilit ba iyang tip ba pagtan-aw usa resod naay bugoy-bugoy nga nagbinuang no kanang wata kay di ko ka sure pud og sa delivery hub na nga giabtan ba or sa rider baka nga marukoy di ko ka sure na basta kay di pud makaingon dito nga kuan gid ba na joy mga hilabtanong kamot sad no kay nam ko amigo nga nagtrabaho LBC siya mismo nakaibalo nga na sila mga kauban kuno nga mga marukoy ug naay mga moabot nga parcel abrihan as mga marukoy kuhaan nila ba mo to nakahuna-una ako tingalig na sa yung nana ano aning mga kuan ba mo nang mo ta nakasulti ko niyo yung nana mga ka-listeners nga basig kuhaan ba kay nam ko amigo nga nagtrabaho ng LBC sa una siya man mismo ni sulti nga naay yung nana ko no nga mga kaubag trabaho nga mga marukoy mo na nga sunod din na kung order og duha usa na lang gyud kay ron may buan mo og gikuha ang sod kay gaan oy di ko mudawat ana kay way sod may buan man mo kay unsa gaan man way sod ni di ko mudawat ana mo receive ko ana ang mubayad ko way sod na
Mo nang di sila basta-basta og ka panghilabot kung usa ra order. Kato duha. Goodbye ang usa. Tanggam ko di na ko moutro og order og duha. Kay ug maka-timing kag mga hilabtanon maismukoy ang usa. Mo na. No? Diya karon tago ani mga listeners. Tago ani wa legit ni. Oh. Kita na nato ninyo. Mao ni siya ang sud. Kire. Power bank no. Isaksak nimo ni yung panel, na panel ari. Pakita lang nato dibe kay basig kuan ba para ma-sure gid po ninyo nga tinuod ni nga tuwa nga ako mismo ni order ko December na siya na ngabot no. Kaya mo ni ang yang suga no. Tulo ka buok ang yang suga ang usa to na gitaod na ho. Suga og gabi ba. Mo ni siya no. Mo ni ang yang bombilya no. Isaksak ni mo ni ari kay kire. Kita na to ni itong saksak pero musiga gid ba. Ana pressure gid ninyo ba. Legit puro musiga ni ini mga bombilyahan ni. Na kining usap pud saksak na to ni. Ang usa kay ito na gisangit na nako no. Munang duha ra ko ipakita niya nga bombilya kay ang usa to naman nataon naman. Legit ni. Ug katong may mga labi na mga probinsya way mga kuryente gamit ni pag mo to. Agyang panel kini mo ni yang charging port no. Pwede ni siya charge port sa kung labi na panahon mag-uwan ni yamoy ka ng adlaw di makatigom mo power ang power bank kay mag-agad mo po yung panel sa init sa adlaw mga kalisteners no. Kanang mag-charge ka sa adlaw ba o mag-uwan o way init na mo ni ang panel ibuwa di sa init nya connect type C ba yang kuan sa doon ini ba naka type C sa na type C connect nimo mag-charge ka ini nya imo ni siyang ibutang sa init ana mailhan man nimo kay mo charge kay makita man ang puwa mo light man ang puwa mo na siya listeners no. Nindot na siya legit mo na how nang gipakita ninyo try tagtagan ni kay ganahan dai no. Legit na siya minor ni makatabang ni kanang sa malabi na way kuryente ba solar no solar panel solar power bank pwede po siya ma-charge og cellphone pero para nako di ko mag-charge og cellphone og yunani kay pagsuga ra may kong toyo no pagsuga ra ba labi na og kanang gabi na kinahanglan tagsuga para landag ba pero kung init kayong panahon init kayong adlaw mag-charge kag cellphone mo pwede sad no kalingaw kag charge ato ma-pull imong cellphone di man siguro na masiro ning imong kining classes kuan kay pila taas mong adlaw sige kag charge no kana lang mag-uwan kay di gyud angay charge ani kay wa kay suga ni kagabi kung imo ning hotdon og charge sa cellphone ba no mana nga indot ni listeners munang tagtaan ni no ja pasensya to paybalon na ko daan udi ganan sa vlog dito sa drama kay buhi lagi tani mga listeners mamasin ta ba og maka porsyento dai no natay porsyento dai na imagine na budget og load og wa makuha yun ang budget pamugas mo ni problema okay ni nindot ni listeners no pagka murag ko na ako mag 3 years na hape 2 years na nakapin mo nang murag daan nagdagway kay 2 years nakapin pero wa maguba electric pan pahangin ba hangin ano siya pahangin ba pauga sa mungbok ba pwede pa kusog taman pwede ni pa kusog taman pwede sa suga ay magsuga ka o gabi o gamit yan magbasa kung hilig magbasa da no gamit suga ato na itag og suway kay basig nay ganahan no yan mo na listeners atong itag unya kini speaker bluetooth speaker namo si hilig music no nindot ni kusog labi na magpasalida kog mga action movie bitaw wala Avengers mga na kini gamito no murag pug kuanay mo kusog murag nagsinihan ba kusog paminaw basta minaw kag drama mga music kusog ni nya naka micro din siya mag-charge ka no
Ana. Nindot ni listeners no, dugid ano ni year 2022 man eh. So pila na ka years, dugay na. Muna ako itag ni kay basig na pa din eh, no. Pero wa na ni sa Shopee, di na ni matag. Pero napa di makatag wa ni. Ana. Kitong ganahan po magayo-ayo dag cellphone or mga laptop kanong scientison og pareha nako ba nga scientison. Di na ta maingon og kanang kwanta elektrisa o technician ta kadi wa man ko mag-eskwela na. Scientison lang gyud no. Hilig-hilig kuri-kuri ba hilig-hilig imbento-imbento, hilig-hilig kanang ayo-ayo cellphone bisag wag eskwela. Pero nanam ta i-guide drone alam tas Google. Ari ta sa YouTube ka may mga tutorial diya sa pag-ayog cellphone, dali ra kaayo bisag wa ka eskwela. Una kay una ani nga gamit. Gamit ya nimo ukbo nimo ng mga cellphone, kumpleto man eh. Naay gamay nga screw hantod padako. Nasa kanang kini pang abri na sa cellphone kilid. Ana bitaw. Dihang time bisag wa ka eskwela, mapraktis ka, no? Mapraktis ka og ayo-ayo ba. Nay amigo na ko nga wag eskwela pero anada mo imbento eh. Ano kay mo imbento mga solar na tapos upaw ba. Grabe to, wato ga eskwela, wato ka graduate og elementary, wato ka graduate og high school, wato ka graduate og college. Pero kina maayuhan mo imbento og mga solar panel. Ang iyang bahay na puno na og panel, mga suga na speaker, na sa television, full pack na yung cellphone, okay. Wa ga eskwela pero anad kay siya gayo-ayo. Sa mo tag kuan nag-eskwela no. Bisag karon panahon na good na naman mga tutorial god bisag wa ka ma-eskwela, mura pa kag nag-eskwela ba. Tanaw ka na mga video sa YouTube yan na. Mo na kanindot ka listeners no. Karon panahon na kay pwede ra na i-Google ba kung say mga gusto nimong mahibalaan. Yan eh gamit kaayo. Ako amigo gani nga usa lain butong usa ka amigo na nga wa gyapon gi-eskwela anhira sa computer magtanaw-tanaw giunsa yan na. Uy, scientist gyapon maka-imbento. Nabusi mga imbento sa ilaha pod. Kanang mga gadget ba. Kaya mga scientist lagi paingon kung high-tech na ng panahon na no kay basta na kay gamit imbento na ka. Kini mo ni akong gi-order kay ugwa ko ilingaw mag-imbento po ko. Yan na listeners. Ano siya screw kompleto ni no back to back mo. Ako lang nagitag kay basin dahil na ganahan nyo dyan no. Kini po battery no. Kini upat ni siya ka battery no. Upat sana unom. Upat na no. Nagtanaw magwaring upat na kiri ba. Kini mo na upat na nasulte. Nagtanaw wari kini mo na yung gamiton mag-charge ba upat ray makarga na yung kay upat ra man eh no. Kay tagsa-tagsaon mo nag-charge naka type C man eh. Ug tagsa-tagsaon mo mag-charge kay dugay kayo no. Nya dugay ba po di po basta-basta yung mapuno dayon. Okay rag 1 hour kada usa mapuno. Na mo nang ning kuan eh, order sa kuan eh kay para mag-charge ko upat ang makarga. Ning ka-pull sa upat di duha na lang ani dali ra. So kinamay gamit man eh labi na sa unang panahon og napa ni sa unang panahon katong uso pa ng mga radyong kahoy, mga kaset. Bitaha pa ni kay di man nimo burot, di sa ni siya mo kana bitong nay mo katong sa una nga mga battery god magkuan magluto siya madugay magduga ba no madugay di na wanay power ibuwad sa init or dukdukon tilukon jud mo na pay power pero human ibalibag kini kay di man i-charge naman ni type C. Muna kong gigamit atong kasit nako nga katong kuan atong puti bitang kasit na ipakita ni sa una atong gi-sponsor ni Ma'am Life Journey mo to ang gigamitan ani para tipid sa power ba charge man ako ng solar katong nay gi-sponsor ni Ma'am Life Journey nga solar generator isaksak na ko to isaksak na kining bateryahan to mapol di ba puro solar ang gamit nako ani muna nga in-order ko ani kay solar kung gisaligyan ba. Yeah. Kay balo man mo may kuryente sa mua muna i-order ko kini mo nang gigamit nga mag-charge upat ka buok no. Yapil po na ito nagtag kay base na
pamasin doon ni tanan mga listeners. Naiganahan og di. Pasensya itong vlog taas. O hilig manahe da. Testing mo ano no. Ako wa pa ko ka-practice ani. Hindi mo to mga listeners kita sa itong vlog. Suko na po ni mga basher kay sige ignan ako nga forward na dayon, di pa nang pato. Mo comment na gyud nga taas ang yaw-yaw ni to anak ka. Masuko. Yung nag-forward it so masuko pa meno ano nga ako nagpaibalon ako daan na di mo ganahan dito no? Kay taas man gyud taas man pud ning atong kuan god atong drama no bawi-bawi lang po ko sa atong vlog ba nga tas-on sa na ba kay ang makita sa YouTube nga nag-effort kita og vlog dinhi nag-effort og tabi no nag-effort og pakauwaw atong bang sa camera bisag di ta maayo nga motabi no muna mga listeners og mo to mga listeners di maglangan kay nalangan na maminawan niyo ang part 12 sa Buak nga Salamin. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin? Pagmiyagi ato laseran, nakurat si Almira nga nakaapas niya si Dennis sa hardin. Pero bisan giyon sa siya pagsulti kung unsay sa ni Almira kang Sofia, wagid mo sulti si Almira. Unya nauli si Rolando og nagkabuang na si Sofia sa pagpangatarungan kung nganong yang gikasabaan si Almira. Ug misamot ang hilom nga kalagot ni Sofia kang Almira nga gihatagan kini og gibugaton sa bana. Balik ang Almira og Dennis, nagmagahi gihapon si Almira sa pagbalik sa bahay. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga Salamin. Wala nagmanga pasmo tang duha. Sir Sadoy, ay ito ang punin akong problema. May problema ka gid ay. Karon sulti ko anang imong problema. Kay ato ng sulbaron. Anong naghaha naman sa gadiha? Di ka mo tuong nga makahimo ko pagtabang sa imong problema? Tungod kay pungkol ko? Kuan, ay sa pagsultian na, uy. Kuan, ayaw na lang ko, ako rin niya akong problema. Ako rin yung sudbaro nung ako. Ay. Okay. Sige. Pataga-taga higayon nga musulbada na. Pero ayaw gyud ko pakita nga magpaubos ka lang gihapon na ng mga bayana. Sir Dennis, Bisan hain nila ni Janet o ni Tita Sofia. Sokli! unsa? Tinuod ko na, Mami. Nagkabanday ko kung pinangga kaayo ni Tito Rolando si Almira. Busa kinahanglan mawa na siya dini. Unsa? Kinahanglan maghuna-huna tagbagi. Unsaon nga madani mo sa layo si Almira, aron mo ay matiman sa imong pagpanganak. Oh. Ako na'y bahala ni Almira, Mami. Abi na kog adto na lang ka matuog sa sikretong hardin. Kinahanglan magkakaunta na. Okay, mula sa kusina. Ato ta mga on dito. Ay, salamat! Salamat na naharigide ka, Day Almira. Di man taon ka mapasin ni Sir Dennis, ha? Ay na, pangutana bitoy. Di mo sa kong pahilumon, Sir. Parihan mo, Ma'am Sophia, eh. Kumusta naman mo din ha? Day, sikat kayo ka, Day. Nga naman? Paminawa ko, ha? Nangita ni mo si Ma'am Sophia. Unya, may abo sa si Sir Rolando. Nga nangita gyapon ni mo. Niya na si Sir Rolando? Hain man siya. Ang sikata ni mo, Day. Ay, noon, ako, Day, nakita doon ako nga, Mrs. Liberty, Day. Oh, Ihatod ko sa library, Almira. ha? Abli na. May mo bang makigsulti ni mo, Papa? Dali. Sud. Dali, Almira. Oh, maayo kay niya ka, Almira. Gusto kong gisulti nimo. Ha? Ang bahin sad ni Almira ang akong tuyo ni mo, Papa.
Mami, si Dennis o Almira, miso sa library. Panuway. Nahibaw sila gatas Rolando dito. Wa na, Mami. Musumbong na gito sila ni Tito Rolando. Ha, bahala na sila kung sila ipanulti ka Rolando. Total asawa na ko Rolando. Og ako na iray na inubaya. Pero, basin og madutlan si Tito Rolando sa inartista ng Almira, Mami. Mayroon ba kayo na mo paluoy-luoy? Oh, tanaon lang na ito, kinsay mo daog. Ako bang asawa ni Rolando o siya nga katabang lang? Unsay nasukan ni Sofia nimo, Almira? Kukon, sir. Sultihin na lang si Papa sa imong problema sa akong ina-ina Almira. Sulti siya kung unsa ka maldita si Tita Sofia nimo. Nakasakon niya. Usa mo kuno sa nimo niya, ha? May gisugo siya na ako, sir, nga ipaplansya nga si Nina, pero wala ko mabuhat. Usa? Kana lang o grabe na ang kasuko niya nimo? Ngay nakahilag ka? Ganong di naman lang gyud ka musultis tinuod Almira. Sir Dennis, Ganong di pinsahan man gyapon na nimo si Tita Sofia sa iyang kamaldita. tungod kay mitahod ko niya nga, Mitahod ka unsa? mitahod ko niya nga imo asawa si Rolando, ug nga siya na ang reyna ining baya. Baka ka na. Sir Dennis, Dennis, kalma lang. may baba si Rolando. Ayaw na lang na ninyong daka. Papa, pahimang nuisab ng imong asawa ha. Nuwa siya katungod ng pasakit sa mga katabang. Kay mga tao sa ni sila. Ayaw ka bala ka, Dennis. Ako nang buhaton. Unsa? Dili di mo pakasabaan mga katabang Rolando? Oh, Sofia. Unya, unsa o naman lang makasahan sila? Ako lang gyapon silang amaman? Naunsa na ko noon eh. Muran mo noog ako'y migawas na salbahis din eh. Sofia, mga tao usab ang mga katabang. O masakitan usab sila sa imong sinultihan. Ah, danghag na ko mga katabang. Nga nung si Almira magyod ang sugoon nimo sa pagpamalansa sa imong sinina. Nga naaman si Tonya. Mauli gisulti ni Almira. Oo, nga naman eh. Doon na sila isa, di mo? Ada, busy magod si Tonya Rolando. Buong siya nali ako gipaplan sa kamula kaon ako ganiha. Pero tapulan ng bayhana. Gusto na. Kinilang ako ikasulti nimo, Sofia. Trataha sama sa usa ka tawo ang mga katabang. Og ayaw gyud silang dapat-dapat eh. Ilabi na si Almira. Kaon na, sir. Nalapasan na ka sa oras. May ibaw ra gyapon ko sa sekreto nimo, Almira. May mubakalente na, sir. Naibaw ko. Andun na kay sekreto. Natural man tingali sa taong doon nagkisekreto, sir. Pero lahi ka. Kaon na, sir. Ang naglabara imong ubay na ako. Ako ay ni problema. Mahimo makiksulti ni mo? Miss Janet, dali. Sud. Unsa may mo tuyo na ako, Miss Janet? Tulo na lang kabuhan og mga anak nako. Ha? Tuod, no? Busa, kinahanglang planuhon na nato ang akong pagpanganak ug ang pagkahimo nimong inahan sa akong anak. Ha? Unsa may inyong plano? Mubakasyon ko. Og ikaw, mulayas ka dinhi. Unsa? Mood akong bakasyon ug mosunod kag layas. Aron maatiman ko nimo. Mulayas ko din eh. Oo. Ang ahang manok ani ko mga anak. Nayabag ta? Ako man kaning gitaguan ang akong pagmapdos o ni anhin na noon ko mga anak dinhi. Bugo ka? Huwag mo kumusulti nga ni ka mga anak. Nagunauna lang ko sa imong giingon nga mulayas ko. Mao na. Mao na imong ipalabas nga mulayas ka. Oh. Ngay cellphone. Oh. Ana ko mo text diha ha kun asa ko. Taguin na ha.
Miss Janet, sigurado na kang imo na ihatag na ako ang bata? Oo. Aw, kundi ka. Ako nagilapay sa basurahan kung ako na ning iyanak. Ayaw taon, uy. Kung mauna, sunda ang tanan namong plano ni Mami. Oo. Ako sundo ng tanan ninyong plano. Dungan lang na mo, Almira. Ayun na, sir. Atol ko sa kusina mo kaon. Dungan nila ni Bitoy. Hain naman si Janet. Nga nung waman mo dungan na tog pamahaw. Natog pa, Rolando. Nanambok na lagi siya. Aw, kuan, magsige maghigda. Ato, Rolando, nanangid ako si Janet nga mubakasyon siya. O kasam sab siya mo bakasyon. Naghuna-una pa siya. Paliw ko sa tubig, Almira. Niya, Sir Dennis. Mahiyo tingaling pamakasyon tang tanan. Na, maglain siyang bakasyon, oy, Rolando. Ang buta na bata, ganahan mag-barkada. O saan na siya? Dili lang yun na siya mo eskwela. Human siya bakasyon, mo eskwela pa siya. Tinuod ka, Mami. Mubakasyon ako. O, Janet, kay lisod na kay taguon ang pagmabdos ni mo. Okay, ganahan ko, ana. Pero kinahanglan mo sunudayin ako si Almira, ha? Oh, ugma mo biya ka na din, Ug sa sunod adlaw, palayasa na si Almira ining baya. Put, naon sa kabit. Anong may ilak mo, Koy? Isakitan ka sa gipon? Hoy! Namutan na. Kakar magpanik mabuong. Si Sekoy amaw. Naunsa lagi ka o naunsa ka? Sorry. Sobra pa ni sakit sa ngipon ng niya. Sigbalik. Sigbalik. Ngipon. Naunsa ka? Si Almira lagi. Naunsa ko na si Almira. Anong nagpaninggit ka sa pangalan, Almira, Toy? Wala si Almira, sir. Pilayan na si Almira. Unsa? Sir. Wala si Almira, sir. Wala gitaon makaanto si Almira. Din man ka mahibaw nga milaya si Almira. Bitaw. Ganira ba kasi nga biya? Di kay babaw mga bilayas na Almira. Gibin naman ko niya glabliter. Choret na lang noong ko. Gibin nalig ko niya glabliter kay close man me. Kami may close ka mo, di man. Si love letter. Suwat ba'y buot mo ipasabot? Basa ka, Ay, ano mo ang suwat? Basa ka, ako man eh. Nagbasa. Ambi lagi. Hindi ko eh. Basa ka, ako ni. Ambi ng suwat. Naunsa mo din, he? Sir. Ano nagkagubot mo? Papa, si Almira. Milayas ko no. Usa? Bitoy. Ambi ng suwat ni Almira. Naunsa ka ba? Naman si Rolandoy. Araw. Basa na. Abi. Dear Bitoy. Bitoy. Manamilit na lang ko nimo. Kay mo pauli na ko sa amo aron magmalinaw na ang tanan. Almira. Anong iyam ni gibuhat? Gahi gig-ubay na. Oh, Dennis! Asa ka? Dennis! Almira! Anong kibiyahan mo ako? Lugar lang, Noy. Diya lang, oh. Dala kong bayad, ha? Maunigid niya ang dapit na giingon ni Mama Sofia. Almira! Tiara minire! Tuwara sila sa dapin sa paypayan. Si Janet at si Mama Sofia. Pagdali diha! Oo, Ma'am! Nana!
kag o, Almira! Dennis! Kalma lang. Wala tayo mahimo kung dili niyo ganahan si Almira din sa ato. Pero may kasabutan nami. Kung di siya makakitag-ipuli niya, di siya mahimo mulayas din eh. Gusto na lagi. Mangitag taglain nga makabantay ni mo. Dili! Usa dili. Ipapangitan ako si Almira, papa. Usa. Kung gusto mo siya pabalik gini, Oh, tungod kay mo niya akong gibahan niya. Nga kung mulayas man siya, ako gusto siyang ipapangita o ipaprison ako. Gihapnig lang ako magamit diha, Almira. Miss Janet. Oh. Yanong sige magagtanaw na ako. Kuan. Maayo kay gibuhian na ni mo imong tiyan. Karon gani ka na, Almira. Nakapas ka na namo. Upauli na ko sa bahay, ha? Og ikaw na'y bahala ni Janet. Pero ayaw yun pagtanga-tanga, ha? Ha, kaihaw tagyong ka ko sa may tabo ni Janet. Dili na may tabo, ma'am. Tungod kay ako siya ati manunog maayo. Kana agad. Aw, kung dili ko niya ati manon, adtog yun paingon sa basurahan kining bata. Ati manon takawang bata. Ako na'y pasalig ni mo, Miss Janet. Hala, sige. Janet, tawag ka lang dayon ko, ha? Kung doon ay problema. Oh, mami. Ipis ba, Bitoy? Ay, unsa naman sa dani, sir? Magmaoy ni sa dani? Ay nagani pagbuot diya. Lagot ko ni Almira. Unsa may meaning ani mong kalagot ni Amira, sir? Unsa to? Ay, ala, murag na sa'yo. Buka kong bada. Sorry, sir. Nangutana ka kung unsay meaning sa akong kalagot? Oo, dili mo good normal ang imong gipakitang lihok, sir. Tungod kay di subnormal ang gibuhat ni Almira, Bitoy. Musa ugma. Manglakaw ta. Asa man ta, sir? Pangitaon ta si Almira. Unsa? Ay, sorry, sir. Suko ka? Nakalitan Asa ka. nang ipis? Asa? Ara, sir. Diyan sila. Pangitao na to sa Almira, sir. Kana mo'y amo. Mangita, Diyos katabang, pero... Asa man na to pangitaon si Almira, sir Dennis? Sa ilang dapit. Kundiin sa gikan. Ha? Bisura na, sir. Huwag Sa ilisod. Nahinumdum ko nga nahtod ni mo siya sa ila. Oo, sir. At doon na magsugod o pangitan ni Almira, sir, sa karinderya ni Manang Nining. Nanay mong gatas, Miss Janet. Kaluod, ana, oy. Imnan na para sa akong anak. Dili na para si mong kaugalingon. Ugma, magpahiling ka nagdoktor. Ngano gihubo ni mo ang imong tiyan-tiyan? Wala ti ang ilaron din di ba? Usao naman lang kung may makakita ni mo nga nakaila nila ni Dennis. Og ni Tito Rolando. Ayaw ko't pagbinugo. May mabagdila ko ni mo nga lagbugo. Mao na ikaw. Kay kung dili pa ka bugo, dili unta ka mahimong katabang nila ni Dennis kung dili pa ka bugo. Gusto na! Oh, kisingkahan ko ni mo? Dili ko gusto magbinastos ka. Tungod kay dili na mo'y anging batasan sus ka babae. Naanasab ka ng imong batasan nga manghilabot sa kong kinaiya. O ba gani ka hilabot ang akong inahan ako? Ikaw na noon nga katabang ka lang? Ayaw ka sukungan lang nakagbugo? Kay mao na ikaw! Ikaw ang bugo, Janet! Musukol gyud ka na ako! Kung dili ka pa bugo, dili ka tamong mabdos, nga dili makailakin sa amahan. Ikaw ang bugo, kay wag ka may bago sa pagpadagan ni mong kinabuhi. Basta! Kapanuway ba ni mo? Labaw na ikay panuway! Tungod kay makaako ka sa pagpatay sa kaugalingon ni mong anak! Wa na ko magunahon na, ana! Di nila ito maglalis pa! O kaya pag binata, kay hapit ka na may mong inahan! Di lagi ko inahan! Dili! Pagkatawa ng bata, aron mahuman ang ato problema. Puisit ng bata, ah! Hilom! Ikay buisit, ug dili ang bata! Isumbong dagig kang mami! Musukol ka na ako kunwa siya da! Katuog na!
Di kinahanglan ni mo ang saktong pahuway. Puwisit yun ni si Almira. Pero dili ko kapalayas niya. Kay siya lang ang nahibaw sa tinuod nga mapdos ko. Makalakot. Unya ka lang yun kung mga nakda ko, Almira. Pagdali, Bitoy. Bitaw, sir. Nagduod na ko sa mong wheelchair, sir. Paspasig sa ba? Itok mo, tika. Asa mo pa ingon, Dennis? Pangitaon si Almira. Pero, Dili ba mahimo nga mangita mo sa kabakol sa nawa, papa? Dennis, manuhon lang taog mga tao nga makapangita kang Almira. Dili, papa. Gusto ko nga ako mismo ang muadto sa ilang dapit. Ako mismo ang mutuki kung kinsa gid siya. Kung seryoso ka sa imong tuyo, sige. Tugutan ta ka. Pero pag-amping lang. Miss Janet, ano bisuka ka? Buisit ka, Almira. Kanoon ba nag-isa nga dani mo? Pero kami naging pangayon ni mo pamahaw, di ba? Di ko, ana. Ilabay na. Ilabay na, Almira. Oh, sige. Pero, unsa may gusto ni mong kanon para pamahaw? Kape. Ha? Gusto lang kong kape. Dili na mahimo. Kinahanglan mo kaon ka. Utan ang gikinahanglan ni mong kanon para sa akong anak. Di ko mukaon ng utan. Dili. Mukaon ka. Sige, kung gusto kang magsuwa og kape, hatagan ti ka. Dagan ti kag kape. Sir Dennis, napangutan na, sir. Pero, wa may nakaila ni Almira ni dapita, sir. Pero mao ni ang ilang lugar nga gibutang sa iyang resume, di ba? Oo, pero... Sir, makalibog kung ganong mauni lugar ang gibutang ni Almira. Ay. Ining. Mga sir, ngano na abirya mo? Ha? Bay, ay, may gipangita namin ng dapita, bay. Ginganlan og Almira. Almira? Nga anak ni Aning? Oh, mao na. May mo bag ihatod mi nimo sa inahan ni Almira? Mana, patay naman siya. Pero, milakaw si Almira. Kay doon na'y gipangita. Wala sa may kaibaw kung unsay iyang gipangita sa siyudad. Oh, unsa? Hala. Noy, kisa may ang mama yang gipangita. Noy, nakaila ka? Niya. Sa? Sunya? Sunya ko no, sir. Sunya ang ngan sa inahan ni Almira? Niya. Ihon. Sunya bihon? Sakto. Sunya bihon ko no, sir. Nangita di si Almira sa iyang inahan? Salamat kayo, Noy. Salamat kayo. Nakuha na mo ang ngaan si iyang mama. Sunya bihon. Nakuha na mo yung panganay. Sige. Ay, lagas ako, Noy. Naibaw mi nga nakaasol mi nimo. Salamat ha. O niya isa kalibo. Ako, dawata. Salamat ha. Ayun na. Dali na bito, manglarga na ta. Hey! Pandaran na sakyanan. Hey! Ayan! Hunya! Babay, Noy. Unya sa mong naong. Nananong kayo sa kalibo, masukob ka. Salamat, Noy. Muram to siyag nasuko, sir. Lisod siya nga takihon ta, sir, oy. Nga, mahiwi atong baba. Pero, maro sa totohanan. Huwag ka to magdrama lang, sir. Abi ni mo, sir, doon ako'y idea. Kung wa na ko'y trabaho, sir, mauna tayo kong pangwarta. Magbutang kong lata sa kong tungod, unya, mukanta ko, pinala ba?
Lisod siya ikantang hiwi at baba, sir. Sir, okay ka lang? Nangita di si Almira sa iyang inahan. Bitaw, sir, no? Ano ka? Aray, padugway. Kasakit sa kong batang. Aray! Almira! Almira! Miss? Aray. Janet? Nasa Hangga kong batang. Sakit kaayo. Maganda ka tingali ko. Dili pati ka mga anak, oy. Mga simana kapit pa matugiingan nga paabot nimo. Oh, tarungan ang gidakon sa imong tiyan. Nganong gamay pa manakis sa akong tiyan? Ay, nautdan lagi ko sa gapas, miss. Paslaki na nagpanapton. Unya na. Ako nakahiluton. Hain man ang sakit. Yan na. Si Mami nanawag. Hello, Mami? Unsa naman ka diyan, Janet? Mami, sakit na nga akong tiyan. Janet, gambay na lang kay pag-antos. Maganda ka na. Makapauli ka na diri. Gikapoy na ko diri, Mami. Bugat na kaayo nga akong tiyan. Ay, ang tusa na lagi una. Sige na, bye. Kaya ba putas dito mo, Rolando? Okay, Mami. Bye. Dali ana sa pagkampas di Almira. Kay sakit na kaayo. Lagi. Kumusta naman si mama ni mo? Okay ra siya? Okay ra. Naunsa man ka? Anong concern makay ka sa akong inahan? Naguna-una lang kukuno. Basta sige pamati ba? Waman! Hoy! Ako ang atimana, Almira. Aray! Aray! Usman! Aray! Dagan diri ang sakit! Iduot! Iduot! Ay! May guangus bata! Sir, ikaw sir. Ay, kanina lang ta dinis ko ba, sir? Manood na ta, sir. Lain mo gibati, sir. Sa libo na kayong uwan din, sir. So dito kung ganahan ka. Sige mo nagtutok ng paril, sir. Sir, kung saan ginasa mong... Kung saan ginaan ang luyos paril, sir, ha? Ay nagpangutana pa. Secret yun day na. Pero... Nagli-li ko diya, sir. Kabulakan mo din na diya, sir, no? Nili-li gide ka? Oo, pero kadiyot ra. Di mo kalikayan, sir, nga makalili ka. Anong bigtang si Buko Christina katong Garcia, Rolando? Sofia, gubat na ano siya. dili ka mangitag sa mo? Iyay. Bisuro lang si Mercy dito. Unsa lagi yan tuyo ni mo? Gusto siya nga musuod sa karaang hardin. Hala, naghisgot sab sila sa hardin, sir. Dakong sayop yun ang pagpakasal ni Papa kang Tita Sofia. Dakong sayop! Di ko musugot ka ba si Mercy sa Hardin, Rolando? Nagatando na ko niya, Sofia. Nagbuot-buot ka? Ay, nagatando na lagi ko. Kagubot lagi daw may tabo silang kasal. Ingon bitaw ko, sir. Kulmado ra ba kayo ng amahan mo, sir? Naibaw ka ba kung nun sa iyang problema? Wasam noon. Bahala na sila. Patod, wa ba yun mo kontak ni mo si Almira? Ha? Hala, no? Sir, di gid ka makatako. May sige ka gumawa ni Almira, no? Gusto ko siyang tabangan nga makitaan ang iyang inahan, Bitoy. Tinood ka, sir. Ako sagdi lang, sir. Kay, mangayo lang kong pasaylo sa Ginoo sa tanan akong sa, sir. Aro, yan akong dunggon sa akong pangayoon. Nga, akong pangayoon si Almira, sir. Usa? Pangayoon ni mo si Almira sa Ginoo? Kuan ba? Naglibog no sa akong istorya, sir. Pangayoon ako nga makakontak si Almira na ko, sir. Kana, okay, sir. Sir,
Di ka mo patunga sa mong amahan o ginaina, sir. Bahala na sila sa ilang kinabuhi, Bitoy. Saba ka na kayo, Sofia. Kung dili ka gusto magsama ko, imo sa nung sa irespeto nga akong gibati. O gano'n nila mo ka masugot nga musuod og balik na to si Mercy. Dili ko ganahan niya. Pero suod mong higala, Sofia. Sa una, sa mga batanon pa mi, pero dili na karon. Nga naman. Nakasa ka ba niya? Siya ay nakasaan ako. Kung ang bahin maging ako ang imong rason, wa to'y lami, Sofia. Gawas pa. Nga nung dili magaganahan nga musuod og balik si Mercy sa sekretong hardin, ha? Nga mauman ni ang paborito ninyong tulo ni Belinda nga punduhan. Ha? Unsa ba yung tinuod nga rason? Nga dili na magaganahan ni Mercy, ha, Sofia? Basta, dili ko ganahan niya. Period. Dili ko sab siya kablibaran sa iyang hangyo nga musuod sa hardin. O ayaw ko pakita nga mangaway ka niya, ha? Respetuha nga akong desisyon kung gusto kag malinawon nga panagtipon. Ulan to. Taon-taon na kitmitin eh. Kumusta naman ka si Sir Dennis? Naibaw ko na suko gito siya na ako. Nagalit lang kumilakaw. O nga si Bitoy lang, gibin lang ako suwat. Pero kinala mo pala yun ako hinahinay kang Sir Dennis. Singkit mo ito ni Janet. Almira! Si Janet Jud. Dugo! Ay, miagas ka dugo sa kupa. Natun! Almira, kano ba ni? Janet, mga na ka na. Unsa? Kinalamadata ka sa doktor. Tawagin si Mami! Oh, may nanawag ka, Sofia. Wa ba siya din, Oh. Hello? Ala? Oh, Almira? Ikaw ning nanawag ni Sofia? Almira! Tumag ako! Nahibaw ko nga ikaw nang naspikas linya. Unsay nahitabo, Almira? Woman. Sorry, sir. Bye. Almira! Ay! Rolando! Kinsa na naman yung magitubag? Ha? Si Almira. Unsa? Nadawag ang panuay na ko. Unsa mo ko niya, Toyo? Ganong nawag mo siya gawiin ako? Ako mangutanan ni mo, Sofia. Unsa ka siya magtuo ang tuyo ni Almira siyang pagpanawag? Ha? Amo tay. Nabuang na tinag itong bayana. Ikaw gano'n yung tuyo, Sofia. Huwag magkapahibuong kayo nga sa tanang tao nining baya. Ikaw gyud ang iyang tawgan nga pirmi man nimo siyang kasaban. Ay, lagi ko kahibaw kung anong nanawag siya. Unsa man taon ka? Padayon na katugay. May gibaka ka ba ko, Sofia? Unsa? Unsa sa kundi ako ipamakak nimo? Ang bahin ka, Almira. Wa ko'y gibakak nimo bahin ni Almira. O kalimtan na nato siya, bahin mo ba? Kay dugay na siya milayas. Toy, sama ni ako. Si Sir Rolando may nakatumpag. Si Janet. Almira nga naman eh. Miss. Sakit ang kapumpiyan. Kwan, mga anak na. Mga anak na yung ka. Ay naman si Mami. Napahibaw naman ka ni mo siya mga anak na ko. Wa pa. Kwan, magod. Si Rolando ang nakatubag. Ug nakaila siya na ako. Unsa? Naunsa ba ni taon ka, oy? Bitukar naman sa mga imong pagkatanga, Almira. Pero unsa mo ni nato? Unsa man sakit magikain na imtihan? O
laki! Sakit na kaayo! Dado na lang tika sa paanak ka ni gusto si mo inahan. Panuway ning bataa! Mahimo ba? Di na ni mo kasama si baby. Mugawas na siya, Janet. Dumay na lagi kay kuwang. Kung makalikawas ka na sa kahasol sa akong anak. Pangandam na, kay magkuha kong taxi sa gawas. Kano kung nanawag man si Almira. Importante yung tingali kay Antoyo. Gusto. Pasig nagbati na si Janet. Kinahala makapanuwag ko nila. Pero unsao masanin na ako ang maragwa man ni mahinanok si Rolando. Rolando. Bata palagi. Ugba na lang yun. Musayo kong bata ugma. Noy! Ako di magpadagan yung taxi, Noy, be! Panuway! Janet! Panuway! Kasi pamalikas diha! Naon sa ka! Di mo may tinuyuan, ha? Ay, Lam! Panuway ka! Janet, sa ba? Ay, pumunta! Ano, Janet, sa ba? Magawas ka! Ay, pagpuyo, day! Tugatugam kang mabros angon, beda. Bagda kay! Pagpuyo na! Paningkamot ka makabot sa palakan! Una mo ka ba sa bata? Aray! Sakit-sakit ko yung Pinanyanta! akong tiyan! Kaya kita! Noy, ihunong diha! Aanha, may dihaan ang panakanan! Sakit na kaayo! Ano meron? Ay, kasaba niya, Janet. Ginoo. Magawasan na taong bata. Maluway ka, Ginoo. Magawasan na. Nana, may hilak na sa bata. Nataw na akong baby. Kinahala makapanawag ko ni Almira. Anilang ko sa luyo. Way kay way tao din eh. Hello? Ma'am Sofia? May kinanawag ka, ma'am. Nanganak na si Janet. O si anak. Hilom na, Day. Hilom na, ha? Kaluoy ni mo, eh. Anong iyon, naman sila kabatog kasing-kasing. Si Janet at si Mama Sofia. Ano man yun? Anong lahi man sila? Si Mama Sofia. Lahi siya sa bang mga apuhan. Ang ubang mga apuhan. Grabe ang bati yung kalipay kung makita ng ilang apo. Pero siya, mura lang ugwa. Lahigit sila matanga sa pagkatao. Pero ako'y mahimo. Kaya ako sila mga kaduko. Hilom na. Hilom na. Hilom na, baby. Oh, yan ay madidi, ha. Mahiluman ang bataa! Mahiluman na! Janet! May mong tabunan na lang na ni mo imudunggan. Anong dili ka makabatin sa hilat ni Inday? Janet, ang sama! Day, ato ta sa gawa sa bahay mo po sa paso. Wala ng gabi ng dako. Magpalayo tayong inahan ni mong huwag kasing-kasing. Salamat na hilom na ka. Busog na ka, baby. Ayaw ka bala ka.
Kung dili man yung kadawatan si mo inahan, ako'y mo padako ni mo. Ako ang muhatag sa mo kung pagmahali mo, Angel. Hoy, ito niya. Limpyuhi ang kwarto ni Janet kay pauli na siya. Oy, hala. Humasta ka bakasyon mo pa uli na ganang prinsesa, ma'am. Oh, o ikaw, Bitoy? Ma'am. Limpyuhi ang swimming pool. Kaya nahibaw naman ka, naganahang maligo sa pool si Janet. Uy, kuya, wagod ini, ma'am. Wala naman og gikan rehab ang imong anak mo, no? Ngay welcome ginumayo. Unsam ka? Tablihan niyo magbakti ang akong adlaw, ha? Sorry, ma'am. Sige, akong libihan ng swimming pool. Sir. Mupaulin des Janet. Mao na, Sir Dennis. Mura siya ni bakasyon og taas kayong panahon, Sir. Unya karon. Nabalik na. Unsa yung una mo? Diin ka gikan si Janet. Murag gikan sa rehab, Sir. Unsa? Basing giparehab ni Ma'am Sophia ang utok atong yang anak, Sir. Oh. Di mo ta may bugay. Katukon lagi itong bayahan na, Sir. Miss Janet, Oh, nga no. Ayaw kong sa muka, ha? Kaya nagkunahuna pa ko sa kong isulob. Puisit. Naapaghihapon gamay ang akong tiyan. Miss Janet, unsa mag-iinga ni baby? Nausa man ka? Kabugo ba ni mo, oy? Kiingnan ta na ka nga ikaw na'y bahala anang bataa. Ikay pagbuot ko noon sa inga ni mo anak niya. Pero miss, di ba ko maluoy niya? Ay, Miss Janet! Mahilak na nun si baby. Ang! Lalo ka pamugos pa na ni mo na akong bataa. Nga di pa ko ganahan, ana. Pag hindi si Kalo, ibig ang gamay na lang niya. Wa! Imo na lagi na siya. Imo na! Ang sama din eh. Nay! Murag na usap ako na huna, mami. Murag di na sab ganahan si Almira nga manginahan sa bata. Bawa. Unsa man, Almira? Nausap ang imong una-una? Kung nausap, ilabay sa masarahan ng bata. Nagbayas ko ninyo. Unsa? Ano nili mamutawag kasi kasing? Ayaw kong sultihin ko na ha? Tuwid sulas mo dautan. Og nagmahay ko kung gano'ng gikaila ko makamong duha. Unsa? Wala lang kumusod isip katabang nila ni Sir Dennis. Kilipaw na ko magkasaksing mga tao nga ito mo kasing-kasing. Sama ninyo, Miss Janet. Ma'am Sophia. Ayaw ko sultihin ko na ha? Kingano? Sino ba tinuod niya ito mo kasing-kasing? Ikaw, Miss Janet. Mas mahay pa ni mong iro. Kaya basta ko pa ko ni kapo na iyang itoy. O ikaw, Ma'am Sophia. Mas mahay pa ni mong manok. Kaya manlabog pa tungo sa piso. Hilom! Ha? Huwag kay katungod ka mo sudya na mo animala ka! May katungod ko! Tungod kay Elsa! Kita ako yun ni kasing-kasing. Kung nakakita ko sa iyo pagka makasasa. O gabaraw niya inyong maani din inyong pagsalikway sa inyong dugo. Kahilas ba yan ni mo, Almira? Usokol yung ka na mo! Hoy, animal! Di kwarta ay, pabaw na nako ni mo aron imong mabungi ng bata. Panlayo ko ini dapita ug ayaw nagpakita na mo ka sa ka, Almira. Niya, ng kwarta. Sige na. Diya ini. 20 mil, ha? Kan-ana ninyo inyong kwarta. Dili na ko pagkano ng ako anak sa kwarta siyang kadogo ng mga demonya. At diba, ha? Palabihon pa na ako mapakilimos. Ang mapakaon akong imong anak, Janet. O ikaw, Ma'am Sophia, pabutan na lang gabas sa umabot. Hoy, paruay! Paruay, asa ka! Basta dito siya, mami. Bahala na siya nga mulayas. Ha? Maayo noon. Di na ako makabati sa hilak sa bata. Makalagot kay pamation, mami, oy. Pero sige, paghipos sa diha.
Mamauli na ta. Mayo kiniya ka sa gawas, Dennis. Kumusta ka na? Okay na ko, Papa. Nagpaabot ako sa pagbalik sa imong humagbos. Nahibaw ka dahil nga karoon na mo pauli din si Janet. O, Papa. Huwag naibaw ka ba? Kung diin siya mo bakasyon? Wa, Dennis. Dili mo sulti si Sofia. Pero nagduda ko. Unsa imong gidudahan, Papa? Nagduda ko nga kiparihab ni Sofia ang iyang anak. Parehas tag pagduda, Papa. Sir Dennis! Sir! Nanawag siya, sir! Sir Rolando, nadiga diha, sir. Kinsay nanawag, Bitoy? Nganong mura man kag nakakita gabat? Si Almira, sir. Nanawag na ako. Hain siya! Hain siya, Bitoy! Ha? Hukuan, sir. Wa siya masulti kung hain siya, pero misulti siya nga ng anak na siya, Sir Dennis. Oh, Bitoy, ingna si Almira nga bumalik din eh. Sige, sir. Unsa iyang anak, Bitoy? Babae ko no, sir. O pangalan siyang anak. Angel ang gusto niyang ingan, sir. Unsa? Salbahis kung igsuon o ginahan. Bisan gamay. Wa sila kaluoy. Wa sila kaluoy na hibilin silang kasing-kasing para ni Angel. Gusto silang papasok sa hingpit silang kinabuhi. Ang bunga sa pagpakabuang ni Janet. Pero baby Angel, ayaw ka balaka. Dili ko tugutang magutman ka. Ug dili ko sa tugutan nga magpadayon silang pagpakadautan ng akong inahanong igsuod. Busa, buhaton ko ang angay kong buhaton. Oh, si Pitoy, nanawa ka. Hello? Hain ka karon, Almira? Sir Dennis? Dagkong kagtulubagon ako. Wa ka mutuman sa itong kasabutan. Nanganak na ko. Wala ko'y gamit ni mo. Ang sabot-sabot. Hain ka. Diya sa bahay ni Lolo Beting. Ay paglakaw. Kuhaon ka ni Pitoy diha. Bye. Baby Angel. Muabot na nga atong anghel. Maluwas na ta sa kagutom, Angel. Ayaw paghilag. Nilimit mong pasagdan ta ka. Ikaw nga ko inspirasyon karon. Kung nga mo balik ko sa poder ni Sir Dennis. Bahala na kung sa'y mahita po. Dili ko na ikaw ihatag pa kang Janet. Pasaylo ako nga dili ka na makaila sa tinuod ni mong inahan. Bitoy, manlakaw ta na. Ha? Uy, manglakaw ta, sir? Oh, anong tutok man ka? Kuhaon na to si Almira. Da! Hala ka diha. Misulti rin siya, sir, kung asa siya karon, ha? Oh, busato siyang adtuon sa bahay ngayang gipuyan sa una. Oh, wala, no? Sige, kuhaan to sa Almira, sir. Kanahan ko makakita siyang baby, sir, pero magsabot ang daan, sir, ha? Huh? Kung lamparuhong di ko si mong ina-ina, saglag yun, ha? Ay gabla ka. Dili siya makapangilabot nimo. Kung mahimo, sukli sila. Okay? Sige na, lihok na. Oh, sige! Ya, ikahimuhin eh. Ha? Eh, May nangitalo? ano,
Nawabog! Hambok! Kapag tambok. Oh, sila tingali si Bitoy at si Sir Dennis ang ginilo. Hilak ko ang mata! Hima! Hatas! Pahuhuya! Wakoy gatas lo. Mo ni ako problema kay wagi gatas nga mo agas akong suso. Ay, may hatas! Nanabitaw lo. Pero wakoy kapalit sa mahalo niyang gatas. Niyawara! Malit hunha nga hadas! Ay, salamat lo ha. Salamat yung kaayo. May pagka, doon na pa kay kasing-kasing para sa kong anak. Mami, mo pauli na lagi ko sa pay. Kanahan akong mahibalik sa normal lang akong kinabuhi. Mabalik na lagi sa normal na unsam ka. Ano ba ka bala ka na? Tarong nga nanganak ka na, matarong na ginang imong kinabuhi. Ug ayaw na gid pagpakasayo pag-usab ha? Dili na mahita po, Mami. Kana gyud. Tungod kay daghan pa kog balawaton ni Ismael na unsa ka ba? Karon nga ko na ang asawa ni Rolando. Mabuhat na ako ang tanan akong gustong buhaton sa bahay. Magkapanghilabot tayo kasi ang kwarta, Mami. Ay, oo! Pagka mamipinirmahan nga di ko makapangilabot. Janet, normal ko nga asawa. Mo sa ikaw, ayaw yun pagsimang-sibang ar mabulahan ka sa maabot. Unya, kano sa magkit ko makauli, Mami? Magpalit ko pa ha, para na yung tiyan. Ayaw ko bala ka. Baka pauli ka na lagi sa bahay. Hilom na, baby ha. Hilom na. Mayo! Oh. Uy, Mangadlaw! tingog pa rin, Bitoy. Mayo! Baby, kuhaon na to niya. Bitoy? Te Elvira? Hala! Bata! Bitoy, mo na ni siya. Sa man, ikaw ba kisugod ni Sir Dennis anong kuhaon ko? Oo, ako na Ug tuwa siya sa sakiran nyo rin nagpaabot na to. Ha? Naagit siya? Hala! Muni mong anak na Oo, Bitoy. Siya na, Bitoy. Kuan, gigutom na tingali ni siya, maong magsigihilak. Uy! Patod diya si mong tutoy. Arang mo hilom na. Ha? Importante ka na makainom ang bata sa gatas inahanday. Mga, mo nagsulti sa kong mama. Sa kong inahan sa una. Ingon siya, kung mga anak ko no ko, kung makaanak ko no ko, patot yun kung ginagugtutoy sa inahan sa kong anak. Ha, libog ka na isa. Kuan ka sa butaman ko. Kuan magkut ka nang. Bitoy, huwag mong kukuy gatas. Uy, di mo to, day. Ako itutoy, babe. Pero mo, Sa badiha, uy, ka ba? anak man na, day. Basta di mo to ang imong tutoy, patutoy kuno sa imong kanang bana kuno. Biya ko itutoy. Asa ba, uy? Ikaw ba no? Kung gulang yapong ka. Daday, joke lang Ay, din, ha? mabitaw niyang gigatasin ako akong anak. Ang problema lang kay mahalo niyang gatas. Di ko makapalit. Mao na ning panahon na, day, nga mo intra ang mga dato ini. Ha? Dali na. Kaya nagpaabot ni mo si Sir Dennis sa sakinan. Dali na. May adlaw diha, Sir Dennis. Paylo na. Sir, guwapa kayong anak ni Elmira, sir. Cute kayo. Larga na, Bitoy. Muapit ta sa grocery. Okay, sir. Tunya, ay Sir. Dennis. O ganong wa ka itong itom sa grayan? Hala, sir, ay, wala ito sa nangin mo, sir. Ay, kuan, milakaw sila, sir, kay dunay gikuha. O kung sa may lagi kuha, ha, Tunya? Kuan, sir, nagkuha sila ni Almira. Usa? Mau ba? Nanganak ramang Gus Almira, sir. Unya, kuan, gigikuha ni Sir Dennis. Pinangka yun ni Dennis Almira, Tunya, no? Mo man ako nakita, sir. Bisag sigihan niyag away, pero ang iyang pagkabuhaton na lang kang Almira, pulos manggid kaayo. Makaayo ang Almira, sir. O, sige, Tunya.
Pahibaw ako dito sa library, ha? Kung maabot sila sa Dennis. Ay, salamat. Nahipos sa ganang imo puson. Dili gid maklaro nga nanganak ka. Tanawag akong naong, Mami. May gwapa ka nagbalik ka na. Mura ka nagyugi ka lang nga may bakasyon. Okay. Mauna ni ang akong pagbalik. Kuhaon na gid nako ang tanan akong gusto, Mami. Unsa may gusto ni mo, Janet? Si Dennis. Unsa? Pero ako na siya kung magbus. Mahimo na ako siyang anak. Da, sa papel lang na. Mutuo mang kaana. Sige na, Mami. Mabauli na ta. Karon nga niya nam tasbay, kinanglan mo saad ka na ko, Almira. Musaad sa unsa, sir. Nga di ka naging mabiya din eh. Bisag unsay may tabo. Oo, sir. Wala naman sa kulang kapangayo ang tabang para sa akong anak. Si Bitoy lang og ikaw. Musa, dili may tabong mulayas pa kog ikan din ni sir. Saksi gigawa na de ha. Nakadungog gigawa na yung gisulti ha. Okay, sige. Ipahilona na nato siya sa kwarto niya, Bitoy. Nilak na si Baby Angel. Dali, ana. Pahiluma na kay tingalid. Maunsa na. Oo, sir. Nangita rin ni siya gatas. Niya naman, init-init pa lang. Basi naglayan ng lawas, ana. Ha? Hala. Bitoy? Unsa ka? Ha? Unsa ka, Bitoy? Ay? Nung katawa mo kadaya. Wa ka mabalaka sa hilak sa bata? Abalaka ko, sir, pero nahimuot lang ko ni mo, sir. Nga naman. Hanap pa man, sir. Murang kong ikayamanan ng bata, sir. Oh. Ha? Ito, sir, murag lahi ang kidlap sa imong mga mata karon, sir. Hilom na, Bitoy. O, Almira. Dili ko gustong mabugat ka. Ay. Busaan ni ka lang una sa suod sa imong kwarto. Almira, mauna ba ka na ang imo anak? Oo, Sir Orlando. Uy, nagtutoy man dahil na. Guwapa kay Angel, sir, na. Oo, gwapa siya. May anak ka na gyud, Almira. Ampingi ang bata. Oo, sir. Ay, salamat. Hindi na gutas bay. Mami, tanawa ko. Kung wala bagyo ilahanan nga nanganak ko. Wala lagi. Dali na. Hoy, driver. I-discarga mo mga daw. Muna na lang ko ni musod sa bahay, Mami, ha? Ay, makalaag na gid ko ini. Gawas no na kung mulaag. Unsa man nun? Hilak sa bata? Purag hilak sa bata? Dilim na, baby, ha? Oh. Almira? Nia ka? Animal ka? May pagpauli, Janet. Anong amang kapanwaya ka? Tungod si mong anak, maungi ako. Panway ka? Di ba nagsapot naman mo si mami nga mulayas ka? Dili ko makahimo sa pagbuhi sa akong anak. Busa kinahanglan kong tabang, Janet. O kay mitanyag man siyang tabang si Sir Dennis, maungi ako. O kung gusto ka nga mapahawa ko din yakaw. At tuwa si Sir Dennis yung kwarto. Dali na, baby. Magpainit ka ta. Dili di mahimo. Mabuking ko ini. Janet? Mami, pagdali. Adto ta sa akong kwarto. Janet, daon sa man ka. Gano'n tarantan man ka, ha? Mami, ang pagkagnaw nga Almira, uban sa bata. Unsa? Tabuan yun yung bayhana na. Hayam na siya. Tuwa sa yung nagdaya sa bata. Karoon ka lang yung panuwaya ka. Dinhi ka lang, ha?
Kay tingaling mabughat ka. Dili ka. Yan ang imong inahan ng salpahis, baby. Pero ayaw ka bala ka. Niyaman si Mama Almira ni mo. Bahala kung sa'yo mahita po. Dili ko mo sugat pasakitan kanila. Hoy. Ngangon ni. Ang demonya, magkahimo sa paglabay siyang anak. Ang demonya, magkahimo sa paglabay sa basurahan siyang apo. Pusukol ka na panuwaya ka. Masukol ko, dili para na ako, ma'am. Musukol ko para sa akong anak. Midako na ginang imong uha. Abi kay gikuha ka man ni Dennis. Kung doon na may angay kalakutan, o reklamuhan, kana si Sir Dennis, o dili ako, Ma'am Sofia. Mag-antos ka din ni Almira. Bahala na kung sa inyong buhaton ako. Ayaw lang yun yung pasakiti ang akong anak. Kay oras na inyong paghilabtan ang akong anak. Isinggit ko sa tibok kalibutan ang kamatuuran. Hayop ka. Gusto ka? Hayop ko nga anda mo paak sa mga tao mo pasakit sa akong anak. Hayop Nakabati ka, yan. ma'am? Di mo... Sus! Unsa naman sa Tita Sofia? Giaway na sa... Dennis! Dili na ko gusto og saba dinis bay, Tita Sofia. Kay naa na tay bata din eh. Dennis! Lakaw na, Almira. Isuod na sa kwarto si Angel. Kay init kay dinis sa gawas. O, sir. Dennis, tao sa ka. Karang pinangga makaini mo sa Almira, ha? Naluoy lang ko niya, Tita. Og nagkinahanglan siya sa akong tabang karon nga may anak na siya. Wa siya klarong trabaho. Busa nagkinahanglan siya og mupalit og gata sa iyang anak. Og ikaw ang mubuhat, anak? O ako, may tinigom ko. Makahimo ko sa pagpadako sa bata. Dennis! Okay, bago mang nanganak si Almira, dili ko gusto nga sugo. Oy, naunsa naman ka, ha? Napakal kang iro. Awa lang eh. Naimod lang mo nang. Ni Ana sila si Ma'am Sophia o si Miss Janet. Anya, may muot na ka. Nga magkinto naman sa tarin, eh. Ang akong nahimot anang, mao ang naong ni Ma'am Sophia. Naguba kayo sa dihang gipasidan-an nga ni Sir Dennis nga dili pasakitan og suguon si Almira. Tanglain talagis naong nang. Lamig pictura ng naong ni Ma'am Sophia nga di gyud madrawing. Mao ba? Ang nakalami nang paminaw ha. Dali doon ako kay hungan di ka. Anja. Ang nakalami nang kay Sir Dennis ang manalaban ni Almira. Unya pakapin pa ko. Hindi. Happy sa Almira, di ba? Tonya, tubig. Nagdon niya, tubig ko no. Ingon si Ma'am Sophia. Ma'am, welcome home. Buisit. Okay. Mahaw sa tag-visit. Ani, ma'am? Usam ka, Tonya. Giingnan kang tubig. Og ikaw, Bitoy. Ma'am? Ayaw pang bugal-bugal, ha? Kay init ka ni Oko. Ni anak tubig, mamo. Inong tubig, ma'am? Okay. Ma'am, home welcome. Uy, tarantado. Nang nanoon, ma'am. Kaya sigihan mo ka niwag. Padungog ka na, sigip ka, galipkari ka na. Unsa mo ka? Nanungog ka? Wa, uy. Ang ako lang, ako ang gusto ibalik nga rumaybaw kang welcome kay kadiri, ma'am. Hoy, ako ang Rayna ining baya. Rayna. Busa natural nga welcome. Buisit. Ay, Diyos, ginoo ko. Hilbaut, biya akong balibo, ma'am. Saon sa Bitoy? Sa iyang gisulti nga, Rayna ako na sining baya. Nga nung nalimbot pa ibalibo ni mo, ha? Nang. Huwag siya ngay mahimong Rayna ining bayan ang kontrabida noon ang hayang siya. Kanang inahan o ganak. Ay, ano? Maritos lagi ka, Bitoy. Ikakira kay kasa. Pati asa na istorya. Ikaw naman, imong tang naungon anang. Di manilibak nga to nang. Hisgot-hisgot lang ni ba? Nibaw naman ka na nga. Di ta mahimong bungol og butas mga lihok anang duha na to ka hilaw nga mga amo. Oy, di na sila mga hilaw, oy. Kay naluto na sila. Kay inakasal na si Ma'am Sophia o si Sir Rolando. Mga ahat nga dato.
Sir Dennis? Unsa ito yun ni Tita Sofia ganina? Ha? Kuan. Nangumusta lang siya na ako, sir. Ayaw pa makak-Almira. Sulti ko. Sir, di lang ko gustong samok. May anak na ko. Gusto kong itingob na lang ako ang nauna sa pagatiman sa bata. Natupo man siya. Andaman natin pagkaon, ha? Sige. Mangaon ta. Kay pagkahuman, doon na tayo atuon. Ha? Dadon lang na to si baby. Atutas ko sa inyo mga una. Dada na si baby. Ginoo. Salamat sa tabang imong gipadapi na agin ni Sir Dennis. Dili na ako magkinahanan og tabang gikan ni Janet. Mami, unsa may atong buhaton ini? Naaman na si Almira. Yapag maning bayana. Anong balik man na siya dinhi? Ug gidapa ang bata. Janet, kalma lang gani na. Dili na to madalay-dali ang panuway nga Almira kay ligon kay bakya na sa bahis. Pwisit sabi ni si Dennis. Nganong alalay man na siyang Almira. Mauna itong problema. Si Dennis. Ni ana giday mo. Anong wa man mo magpakuha ni Bitoy? Usa ang nabisi naman sa sila tungod na ng Almira. Sofia, Janet, may tingali nga magsulti tagtarong. Saon sa mana, Rolando? Daghan kog problema sa opisina. Busa dili ko gusto og gubot. Mao nga ikaw ang tugyanan ko sa kalinaw nining baya, Sofia. Kay ikaw nga akong asawa. Ha? Mularga ko karon. O ikaw nang bahala din sa bahay, Sofia. Sir Dennis, ngano niya mata sa sekretong hardin? Doon ako ipabuhat ni mo, Almira. Ipabuhat? Unsa man na, sir? Gusto ko nga sudlo ni mo ang kwarto sa karaang bahay. Ha? Nga naman, sir? May ipakuha ko ni mo sa kwarto. Dennis? Almira? Nganong niya mas karangar din? Ug nganong niya sa gadin Tita Sofia? Ako'y nangutada ninyo kung nganong niya mo din his karangar din. Nganong nagniya ko din Gidili na ba ang pagtunob ining dapita? Dahil baw ka, yun ka, dili pasundan sa mga abahan kini mo dapit. Yes, naibaw ko. Pero anak ko niya. Ug may katungod ko nga mubuhat sa tanan kung gustong buhaton din. Pero kinahanglabag agad ka na ko, Dennis. Kay ako na imong inahan karon. Ina-ina, tita. Busa ayaw kay palapad sa imong papel. Kinahanglan mo tahod ka na ko. Gusto kong mutahod nimo. Pero sa imong batasan nga gipakita nako. Namong tanan din Dili ka angay tahoron. Kay ngilad kag batasan. Dennis! Sobra ka naman ulti, ha? Ay, kalimot ka na ning kamot kung makasabot, ha? Kunya karon kasal na misi mong abahan, kinala mo tahod ka na Kung ko. gusto kang irespeto, tika, respetuha una ang imong kaugalingon. Kung magsinalbahis ka din magsinalbahis sad mi. Sir Dennis, wala na lang tatunin mo siya insulto, ha? No. Di na madagi na hinay ang mga batasan na ng mga bayhana, Almira. Busa ikaw, sukligin na sila. Ha? Dili ko makahimo, ana, sir. Ug nga nung di man, Basta, dili ko makahimo sa pagsukol nila. Labi na ni Ma'am Sofia. Kay taas na siya kidad. wa si tahod sa iyang edad. Busa di siya angay tahoron. O sige na, sa kanas taas, sa karaang bay. Ha? Lakaw na dito. Sudla ang akong kwarto. Ug ablihi ang kabinet, ug kuhaa ang kahon nga dunay marka nga Bibi Dennis. Ha? Ambi na imong anak, be. Ako lang unay kugos, anak. Ha? Ay! Mami! Naunsa man ka? Naglamba naman sa kanang pultahan? Naglagot ko.
Naglako to ko naghuna-huna nga nabalik si Almira. Bisa mo tayo na magpangga ini. Mausap na akong gikalagutan, mami. Magkalagot kayong hunahunaon. Nga ila na noong giatiman ug maayos si Almira. Nga gipaangkan man unta kunuhay na siya. Kada Diyos dinis may nakaingon sa tanan. Pasagdi lang, mami. Kung maulian na ning lawas ko, ako na gyud na siyang tintalon. Ay, Janet, naunsa ka? Ako na lagi ng anak si Dennis. Ayaw ko nang kabuang ibig. Sa ako na sab nagiingon, dili paghihapon na siya dugo sa imong dugo. Pusa, pwede pagyud kami nga mahimong kami. O gusto ko nga si Dennis na ang mahimong amahan sa kong sunod nga anak. Pahala nagpungkol na siya. Janet, Hay mo ka nga para doon nagkiputang ang karto ng kingan ni Sir Dennis. Naniya siyang kwarto. Kamingaw na ni Baya. O kaanugon nga wala ni Kamita. Pero, ano dili makanin nila kamiton? Ligoon pa man ni. Pangitaon na nako ang karton nga gipapangitan ni Sir Dennis nako. Kadagan ba sa karton ini? Kapog. Ay, Nara ang karton nga gipapangitan ni Sir Dennis. Naay marka nga, Baby Dennis. Nihilak naman ni si Baby Angel. Hain naman si Almira. Huwag pa man mabalik. Almira? Tara, sir. Nakita na ako ang karton niya. Hindi pa panita. Mayo, naghilak na yung mga anak ko. Pasusuhan na siya sa imong dugan. Almira? Nausa ka? Nabato na minuon ka diya. Matod ko pasusuhan na ni imong anak. Abi na lang siya, sir. Ako na siya pasusuhan. Nga sige, ambil ang karton be. Oh, yes, sir. Abi ako anak. Baby, dali. Igutom na gina. Kay kalit mang mihilak. Ako na siyang patut yun, sir, ha? Oh, asa man na mo siya pasusuhon ha? Grace Luyo sa estatwa. Rolando, di na gud banda nagbatasan sa imong anak. Ngano naman sa budiha? Usa may nahitabo ninyo? Abot ba? Usa niya sa bahay sa Almira, makagubot ng gud mi. Ikaw nang adjust. Kung unsa may dili na gusto, himos lang pasabton. Mag-meeting mo. Ang dili na gusto nga magpasakitay mo diha, ha? Pero may ubos manggukusay sa tinubagan sa imong anak. Sobra kay siya kasakit manulti na ako. Barbagwa gid si tahon. Sofia, himo na ng diskarte diha. Mabisig ko karong mga orasa. Mutawag lang ko karong udto. Sige, bye. Bye. Oh, mami. Nga naman ka. Di kalit manggo kagkatawa diha. Nalipay lang ko nagunoon na gagitugyan na ni Rolando na kung tanan din sa bahay Janet. O Yami, balik na sabta sa tong plano ini nga paphaon si Almira. Dili na kita ang mupapahawa ni Almira. Siya na mismo ang mulayas. Kana mo'y pangitaan tagpaagi. Salamat. Nga nahilam na kita, Angel, ha? Ay, natapot nila ka. Naunsa naman ang bata, Almira? Ay, okay na, sir. Nakatutoy na siya. Kaya, matiti ka sa pipiron. Almira, kauan na. Kinahanglan makabiyan na ta din eh. Oh, sir! Nana!
Salamat nga na nakaabot nga wapagin mo bundak ang uwan. May kani kinakatugan si Baby Angel. Papawayan na siya. Oy! Day! Di mo magikan. Oh, sir. Nuroy mo? Uy, unsa man ang karton ngayon mo gida, sir? Ay, nagpangutan na bitoy. Lakaw na. Kumusta naman mo din eh? Ang duha ka babae, kumusta naman? Oh, milagro kay sir. Nga wa manggawa silang kwarto. Okay. Almira, dali na. Ihatod na taka sa imong kwarto. Day, Almira. Usam tong kahon nga gida ni sir, ha? Wa ko may baoy. Yato gipakuha na ko sa karang bahay. Yaw na ka kay sundon ako sa Dennis. Murag, wala. Misamot gyud ko kalayo ni Almira. Murag sikit nagikas lang ni Sir Dennis. Uy. Wala akong gugmay ni. Unsam ka? Ano ko ba kay nang naon ni mo? Kan sige ko ini ng bisan pungkulan si Dennis pero wapo man siya. Samtang ako. Unsa? Nangande gyapon kang Almira? Kutob lang tas pagtanaw ni nang. Pero ang gusto na kong may bawaan kung unsa gisud atong karton gida ni Sir Dennis. Sige. Ablihin na ka ng karton, Almira. Kulbaan man ko, sir. Nganong kulbaan man ka? Why bitin sa soda ng karton? Aw. Sige. Ako nablihan, sir, ha? Gusto na ko nga gamiton sa imong anak ang soda ng maong karton. Nana. Uy. Isa man ni? Proteksyon ka na sa imong anak, Almira. Sir Dennis. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa Unsa man gid kaha ang sud sa maong karton? O nganong misulti man si Dennis nga proteksyon kini sa iyang anak. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Buak nga salamin. Dalit sa RMN Drama. at ako pa Og mao to ka listeners ang part 12 sa buak ng salamin. Yeah. Kanang magbasa na ko sa inyong comment mga ka-listeners, no? Kay ang di mausik ninyo mga giyagawan og type ba, no? Ang una na kong basahon mga ka-listeners na comment kining kang Chiriluha. Idol Jan, yes idol, ma-order ko pero wala iyang link, di man makita. Salamat idol, always good maminaw. Nasa description Chiriluha, no? Tanawan ang description sa video. Katong video sa niagi nga kung nga kining video na kung agi komenta nimo ba. I-click ang description, makita nimo diha nakatag. Pero kung nawala diha, agi-remove na sa kuan sa YouTube kay tingali og kanang out of stock or kuan nawala na gyud, no? Pero atong i-try og tag karon o ganahan ka i-click ang description para makita nimo nakatag, no? Salamat kay Chiriluha, no? Nya si Initial Shimudit, asa naman ang buwak nga salamin? O mao na niya part 12, no? Salamat kayo Initial Shimudit. Nya si John Bert Bagyo Sumundong Lods katong solar radio na pod tong Coco na brand indot pod. Una bitaw pod indot bitaw pod to. Solar ba ito? Salamat kay John Bert Bagyo Sumundong, no? Pero wa man ko order ato kay madubli na kong radio, no? Nanag ko radio. Madubli na. Kini na lang kay tipid bang power ni kay kuan. Gamay ra man mo siya, no? Battery niya gamay ra sad ba. Pwede ra siya i-charge sa solar. No? Sa solar man ako i-charge mga listeners. Kini siya, kini mamunig sa kuang kire partner ani. Di ba? Partner ani, no? Kini nga panel pwede siya na ko ni gamiton. Are, kay Type-C man eh. Pwede na siya gamiton ako o mag-charge ko. Mo-charge na siya, kaya kung gamiton nga panel. Kay Type-C man siya, no? Daghan gamit, kini ba?
Kini siya, no? Pwede ra siya, ani, ibuwa na sa init niya, mo charge ni siya, kini akong radyo. Nagka-type C naman. Mo nakanindot, ani ka listeners, no? Tiwas kung basa sa comment. Kiri si Asar ko dapit. Salamat dahil John Bert Bagyo sa mundo, no, sa imuhang comment, no. Nindot man po nang imong gisulti kay solar man po gyapon na, no. Kaya sa kuha lang bang murag nagtipid ko sa power sa kuan sa sitaw kani kini ba gamay ra sad siya ba mabitbit bitaw pwede na isod mo og kanang kuan bulsa mo na kung purpose ba nga o kanahan ko ari pwede isod is bulsa or sa imong jacket bulsa pwede ra kayo gamay man pero kani gisulti mo dako pwede sad para balay ra sad, no. Muna salamat kay John Bert Bagyo sa mundong sa imuhang suggestion, no. Mga ganahan, no. Og naka-order pa ko aning imong gi-comment, ako pong itago kapil. Wala naman ko mo-order kay na kontento naman ko ari. Si Lini Omega bisag dugay na basta na ay katapusan. Mao gyud. Salamat Lini Omega, no. Mo nang bahalag kuan naikulang niya akong mga episode. Masabtan man gyapon ninyo kay namay sinugdanan na katapusan, no. Salamat kay Lini Omega, no, ni comment sa gugmang binilanggo, no. Na sinil sa tabigi bag-o na po ni Sir Jan unta katong buak na salamin Sir Jan na po update o mo na ni part 12, no. Salamat kayo nil sa tabigi, no. Si Roland Escogonon, thank you dol with emoji nagpayam. Salamat po nimo Roland Escogonon. Unya si Jan Mat Lubaton show pa request dagom sa duha ka langit, dagang salamat. Mga idol ko pasensya, no, wa gid siguro nimo tan-aw. Wa nimo tan-aw sa tong vlog. Kay wa siya kay baw sa kong tubag ba. Ingon ko wala na koy kopya ni. Na koy usar ka audio akong na-save ani. Wa jud koy kompleto nga file mo na nga may ko pasensya ni Jan Mat Lubaton. Adto lang ni try ni Radio Drama Bisaya kay daghan na siya file, no. Si James de la Serna, salamat idol with tulok ka heart, no. Salamat James de la Serna, no. Si Jacqueline Sarmiento, excited episode 12 mo na ni, no. Si Myla Tuyak, good evening idol, God bless with rock heart, no. Salamat Myla Tuyak. Si Jean Ruiz, cute kayo imong radio dol. Mao yun. Cute yun siya kayo gamay, pwede na isuot sa bulsa o sa imong jacket o maglakaw ka kung naka sa labi mananom bitaw ka naka sa mga probinsya. Mananom ka, magda ka ng radyo nimo. Ninaw ang drama, malingaw ka, pwede po music, no. Pwede man isangit, no. Ikasangit-sangit man Mo na nakanindot ano ba? Maminaw ka dyan. Ang nakanindot ano pod kay masungdan nimo og SD card, no. Masuldan ng SD card nimo na kay mga music da sa mga SD card pwede ra maminaw ka mo na siya nam ni SD card gisod nako naka SD card niyo kaya SD card mo na SD card kaya ug di ko ganahan sa night time kanang ganahan kag music imo na ding itaod minaw ka di lang na ko ipa-under mga listeners kay basi maka-copyright ba na may music good nga pero nakadungog naman tinay mo akong example isa niagi, no. Try lang to kadiyot bisa kuan na ni kon paspasol na to di maka-copyright timing kay dira 612 di HP 612 na O Maria, inahan sa matag binunyagan, ig-apo mo kami nga ang among pagtuo mahimong budli ug mapasalamato. Timing kay mas da ang among kasing-kasing sa malipayong pagsangyaw sa ebanghelyo ug tultulan kami sa dalan sa adlaw-adlaw nga pagkabalaan. Okay. Amahan namo nga anaan sa mga langit. Painayan na ako ka-listeners. Ako lang painayan mga ka-listeners, no, kay dili makuan sad ba ang atong vlog, no, dili masapawan kusog, no, nadungog man ninyo kusog, di ba? Tinaw siya, di lang nimo itapad sa cellphone or aning ani kay ipaduol mo kay mukuan mo mukarat ba yung signal
dapat nakapwesto siya nga way tapad nga mga ingunani or ingunani kay mukaratay munang tinaw ni siya. Kini balik ko na to Ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Kusog yun siya mga listeners. Unya, continue basa sa comment ha. Si Jean Ruiz, saan to? Ay, si Jean Ruiz may ito nag-comment no, nga cute ang radyo no. Mga salamat Jean Ruiz, ada pa dahil lang comment niya. Salamat ani idol, nice kaayong nga drama ni. First episode pa lang, God bless, excited po ko ni Almira. With emoji nga nagpahiyom nga nag-heart no. Nya, na-heart po nga comment no, do ka upat no. Salamat Jean Ruiz nya si my own channel. Thank you kaayo idol. Ganahan ko sa imong channel kay nindot kayo imong tanan dramas permi ko gatang. Salamat my own channel nya si Sarah Core. Hello, good morning idol. I'm new listener in your nice drama. Daghan salamat idol sa mga good narrator. God bless sa inyong tanan idol from Malaysia. Salamat kay Sarah Core no, sa Malaysia. Salamat kay sa pagpaminaw gid sa mga drama no. Si Romilito makalingaw gyud ni Bitoy hihi mao gyud muni gid og katawan na no. Bisag mapungot ng taka kay grabe kayo ang mga pagpanugdaog. Si Almira sad magpatara bawi-on ni Bitoy ni sa pakatawa no. Salamat Romilito no. Si Mi please asa na ang sumpay sa ni episode 11 please. No, 12 na daw no. Nalit ko basa. Unya na pa siya kung mao na gini. Salamat kay Mi no. Si Jenny Padilla. Idol please ang part 12 o part 13 excited na ko idol kay trailing na kaayo. Salamat idol with heart. Muna na no part 12 Jenny Padilla. Nya si Olan Daniel idol padayon lang og upload sa drama idol. Mayon ta na apay daghan sumpay suwilanon. Okay, ato po ng sumpayan. Kining gugmang binalanggo, no? Sumpay tag part 2. Human aning part 12 sa buwak na salamin. Delicate lang taan eh. Ako mong plano nga, ini katapos sa buwak na salamin ba. Musumpay ta. Kaya mo padayon taan eh, kay mao nitong ipuli. Pero namin yung request, sige, sumpayan na to part 2. Ipuli-puli na to lang, no? Salamat, Holland Daniel, no? Si John Bert Bagyo Sumundong, shout out next video loads. Shout out ni mo John Bert Bagyo Sumundong no, hinaot mo tan-aw ka sa tong vlog no, kay sige kag comment og pa shout out na base di ka mo tan-aw sa vlog, di ka kay baw ba nga na shout out day ka no. Nabasa na to imong comment no. Hinaot unta nga kuano kanang mo tan-aw ka sa vlog pud ba no para makabantay. Okay baw ka nga na shout out ka no. Salamat kay sa always nga pagpaminaw, pag-comment. Si James de la Serna, salamat sa part 5 idol. Salamat po James de la Serna, no? Nya part 12 na taron, no? Si Malu Ramos, hi, salamat tulga atang di ko permi ani bisan makalagot na kay si Almira ba. Mao gid. Salamat kay Malu Ramos no sa pag-atang. Annalyn Samson, salamat idol sa pagsumpay always sa mga drama nga akong giatangan with upat ka heart. Salamat kay Annalyn Samson po no nga nangkamot jud ba, no? Bisag nawa bayan taon na yung cellphone no, pero nikamot siya po siya nga maka-comment na po no, kahimo siya lain nga account ba. Para maka-comment na siya no, nga kanunay siyang naminaw, ano itong mga gi-upload no. Salamat po kay Annalyn Samson no. Si Lena Omega, lain na po ng deliver hub, mga awat man. With tulo ka emoji na katawa. Nadyo yung nana, yun, di naman kayan Lena Omega. Nadyo yung nana ka ng mga Marokoy ba na, yung mga Marokoy nga tao ba no. Katuwa ko amigo lagi nga nagtrabaho og kuan kanang LBC siya may insulti sa ano nga naadyo ko no yung mga inana mga ilabtanon mo na nga kuan mag-order ganito usa na lang di na to sure yung order tag daghan tag duha kay may smoke yung usa no kung duha yung orderon may smoke yung usa ug maka-timing nga ng mga ilabtanon tanawon mo po na nila sa papilit man na asa nga asa ni dapat ihatod
naman ang nakapilit ng papel. Pagtanaw nila, uy, duha ka kuan, uy, ibalaan nila, ubrihan ito nila, kuwag usab eh. Manang, mapasinginlan ang rider. Na uban kaya ang rider may pasinginlan kaya mo may gatod, no? Pero po sa kay bawo nga na po rider badlongon. Inyo na may uban na viral kay napasinginlan hintabo sila mga rider nga tarong, no? So na wa po sa kay bawo na po tinuod jud nga mga rider nga mga smokoy ba nga na. Or sa delivery ha baka na natunong na mga irabtanon gitan-aw uy duha man ni kuha ko sabi nga ba. Muna nga makatagam, no? Manang order ko usa na lang yun kay inig atod sa rider inig hikam inig dawat na to gaan man way sud di ko madawat na iuli na lang dito na ibuan man ni way sud, no, di ba? Muna nga ginana magbinayos po no na siguro order tag usa na lang para moabot yun nga way kuha wa makuha iba kay kuhaan may bawaan man nimo nga ning gaan way sud yan na. Salamat Lini Omega, no? Nakatawag siya sa itong gisulti, no? Sa vlog. Si Jacqueline Sarmiento, murag na adjud something sa Secret Garden ba? Rebel, please. Nakaka-excited naman, oy. Salamat kay Jacqueline Sarmiento, no? Murag ma-reveal na siya na aning maong part, no? Isulti naman siguro, isulting dinis na ni Almira, no? Unsay nasa Secret Garden. Anya, paminaw lang ninyo, di lang kumusulti kayo yun. Spoiler na po ng uploader ba? Night trailing, wala kay mag-unag sulti, no? Paminawan niyo ang sumpay, no? Hindi na lang kumukuhan kay kanang mawadag trailing, no? Musulti pa. Salamat kay ni Jacqueline Sarmiento. Og si Andrila Villa Tumambien. More upload na Sir John. Salamat and God bless always. Adlaw-adlaw jud ko nagtan-aw sa YouTube kung nag-upload na ka. Salamat kay Andrea Villa Tumambie, no? Salamat kaayo jud. Unya si GM Hart makasapot jud kay ni Almira. Shout out from Daman, Saudi Arabia, Lodi. Salamat and God bless with emoji nga nagpahiyom, no? Generation of prayer. Salamat kayo, no? GM Hart. Ug si Lani Ansabot. Salamat idol sa bagong drama with heart. Salamat po ni mo Lani Ansabot sa pagpaminaw. Si Roland Escogonon, shout out dol from Bacolod City with emoji nagpahiyom. Shout out ni mo Roland Cogonon diya sa Bacolod City, no? Salamat sa pagpaminaw. Nya si Nilsa Tabigi. Salamat sa pag-upload Sir John with heart. Salamat po ni mo Nilsa Tabigi, no? Always nga naminaw. Salamat. Si Jen Ruiz, ni Ana po akong paborito. Thank you kay Idol with emoji nga nag-heart, no? Diyan na po yung nag-bless, no? Salamat kay Jen Ruiz. O si Mary Jane Omblero, thank you sa pag-upload Sir Jan. Way sa payan Mary Jane Omblero. Salamat po sa pagpaminaw. Si Rodriguez Zineros. No skip ads from the start with emoji nagpahiyam. Salamat kayo, no? Rodriguez Zineros. Salamat kayo, no? Na wag kang nag-skip og ads, makatabang na yun ang imong pag-suporta, pinagi lang ng mga dili ka mo skip og ads, no? Nakatabang na yun. Salamat kay Rodriguez Generos. Si my own channel watching and listening from HK with Tulo Ka Heart. Salamat kay my own channel diya sa HK, no? Salamat kay good always na minaw. Si Ermi Sambaan, skip taas kayo ang vlog. Okay, no problem, no? Skip lang. Huwag di ka ganahan, no? Importante nakay mindset ba nga escape nimo ba hindi ka ganahan sa vlog, no? Salamat kay Erme Sambaan. Annalyn Pahilan, episode 12 please. Muna no? Noel Estupito, thank you sa pag-upload kuya. Way sa payan Noel Estupito. Salamat boss makanunayong pagpaminaw. Si Sarah Core, si Rinan Gugmang Paka na amaw na jud. Pareho lang silang duha ni Cherry. Gusto yung tiya ni Jomel Supani. And this little baby girl so cute boys. Very loving sa father niya. Idol, gusto ko tong mga Bisaya drama niyo. Take care yourself, idol.
new listener from Malaysia, with emoji do kabuk nagpahiyom no. Salamat kay Sarah Cor no, sa Malaysia. Nagsigisig paminaw sa itong mga gi-upload nga drama no. May gani kay makasabot ni sa Bisaya si Sarah Cor no. Nasa Malaysia karon no. Matod pa niya iyang papa Bisaya, iyang mama Chinese no. Salamat kay Sarah Cor no. Si Lingal Habman, hello sir, thank you kay idol. O isa pa yan, Lingal Habman, salamat po sa pagpaminaw. Unya si Romelito, salamat na ng part 11 with emoji nag-heart, no? Nag-heart. Salamat Romelito po sa pagpaminaw. Si Rosalino Jr. Thank you sir sa pag-upload sa part 11 with tulo ka heart. Next part 12, nagkatawa tulo ka emoji. Shout out her, Jean Trias, Cavite, Gina Angeles is here, no? Salamat kayo Gina Angeles no, diha sa Cavite, Jean Trias Cavite. Salamat kayo nag-comment. Rosalino Junior Angeles, salamat kayo no. Si May palihog, sumpayin na ang buwak nga salamin please. Muna niya ang sumpay no. Pasensya ay nga taas itong vlog no, kaya ako lang basahon yung comment no. Anya dilang tingali na ko hotdog basa ni. Anya na lang po tingali sa intro vlog sa kuan gugmang binilanggo no, para di tantong taas kay mura magmakalabad sa uning sitag basa no. Kuan sa tong mata ba no. Muna ang sige lang ato na basahog tiwas no. Si kuan si Carmina Indaw next po idol. Muna ni ang part 12 no, sumpay. Taas pa man tingali niya ba tanaw nako. Bubo na dai tiwason na lang kay bubo naman dai. Sige, padayon ta. Agwantahan ninyo mga listeners. Si Nate Padilla Tagam Karimon nganong niduaw ka kay ang hilito sa prison. God bless you idol, nindot ning dramahada. Idol nindot paminawon, new listener from Malaysia. Uy, narate mga listener sa Malaysia no. Primero si Sarah Cor sa Malaysia no. Karon si Nate Padilla no. Salamat kay Nate Padilla no sa Malaysia. Salamat sa pagpaminaw sa habal-habal driver ka lang. Nalingaw siya paminaw. Si Ginny Padilla, idol ang part 2 sa Gugmang Binilanggo. Please, salamat idol with heart. No? Sige, sumpayon na ito. Uman, mag-intro vlog po tayo para sa part 2. Kay, akong plano, kay unya, alaman ta, nagpatapos na ng buwak na salamin, no? Kasi unara ito ng part 1 ba niya. Nag-comment naman na yung nangita gusto part 2. Sige lang, sumpayon na ito part 2. Pero, akamura yung desisyon, o ipuli-puli na ito, no? Kay, ang plano na kay ang buwak ng salamin tiwason man, pero ganahan mo ipuli-puli na nato no, pwede ra. Salamat Ginny Padilla nya si Mark Christian Del Rosario, wala na isumpay ani oy makabitin man. Maora jud ni ending sa dungkoy no, kining part 9 katapos ang sumpay ato jud nang gitinag-as og tama no, para masulit inyong pagpaminaw unya maora jud na ending no. Murag bitin bitaw no, nahuman siya nga murag wa sila magkadayo ni kuan yan ba mag dinalian nga ending no, mo gani naka kuan og dinalian nga ending murag di ma satisfied ang listener. Pero sige lang Mark Christian de Rosario no, kay napamatay lang drama sa lain na pong drama paminaw no. Anya si Regilin Kahipo waiting na mi sa part 12 episode 12 mo na ni. Episode 12 no. Salamat kay Regilin Kahipo no. Salamat kayo sa papaabot. Holland Daniel, more power to you idol. Mayo unta napay sunod nga mga drama upload. Okay, maging kamot nga maka-upload yung pang taglaing drama no. Sa pagkakaroon kinisa lang no. Unya, mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.